sang tanawon kining Joshua chapter 24 verse 15. If it is unacceptable to your sight to serve the Lord, choose for yourselves this day whom you will serve. Di gid pwede makaisunan nga wala kay alagaron na gyud kay maalagad, hindi ka maalagad sa Dios na kay alagaron lain. Mato pa dinhi, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the river Euphrates, or the gods of the Amorites in whose land you live, but as for me and my house, we will serve the Lord. Amen. Kining Lord ni maon ni si Jesus sa New Testament. Sa Cebuano nga huban yun din ug kung daw dautan kaninyo ang pag-alagad kang Jehova, magpili kamo ni ining adlaw kung kinsa ang inyong alagaron. Kung ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga amahan dito sa unahan sa suba sa Euphrates ang itumbok ana. Kung ang mga Dios ba sa mga Amorihanon kang kinsang yuta inyong gipuy-an, apan alang kanako og sa akong balay kami mag-aalagad kang Jehova. Sa maayong balita Biblia, mag-aalagad sa Ginoo nga among Dios. Atong tun-an diri unsa may tuyo sa atong kining pagtulunan may tungod sa pag-alagad sa Dios. Unsa may tuyo ni ana nga gitudloan man kita nga moalagad sa Dios. What is the teaching of serving God about? Unsa man siya? Ano mag-alagad man ang tao sa Dios? Ngano gitudloan siya nga mag-alagad siya sa Dios? Sa Dios nga matukod. Mangutana siguro ta, nagkinahanglan ba day ang Dios nga alagaran? Kung dili siya alagaran, mga igsoon, unsa may mahitabo? Ikaw karon kung dili ka alagaran sa imong mama o sa imong papa, unsa kay mahitabo sa imo? Dili ba mga anak gialagaran kita sa atong mga ginikanan? Amen. They serve us. Naglabas sila sa atong sinina. Nag-andam, nangita sila sa atong makaon, nagluto sila sa atong makaon. Ang wala pa'y buot, pagkanon pagigyapon. Daghan kay gibuhat sa atong ginikanan para alagaran ta. Nag-serve sila sa ato. Pero kung hamtong na ta, dili na kay kita alagaran pa. Kita na moalagad usab. Kabalo na sa tanga mo alagad. Mao na iti mailan sa maturity kanang makaserve na. Pero ang Dios, mga kaigsuonan, kinahanglan ba siya nga alagaran? Mao ba'y hinungdan nga mag-alagad kita sa Dios tungod kay gikinahanglan niya ang atong pag-alagad nga kung dili nato siya alagaran, maapektuhan ang iyang pagka-Dios, makadaot kini kaniya. Abrihan inyong Bible diya sa Buhat 17. Verse 24, magsugod ato pagbasa. Buhat 17, versikulo 24, sugdan ang pagbasa. Mato pa diha. Ang Dios nga mao ang nagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang nga ani ini, maingon nga Ginoo, man siya sa langit ug sa yuta, wala magpuyo diha sa mga templo nga binuhat sa kamot. So dili kinahanglan sa Dios nga magbuhat ang balay para sa iya. Kay wala siya magpuyo diha sa mga balay nga hinimo sa kamot sa tao. Buti pa sabot dili ang Dios magkinahanglan og balay nga kitay mag-offer balayan nato ang Ginoo. Pero kita kinahanglan nato ang balay, dili magbalay atong ginikanan para sa ato, wa tay mapuy-an. Madaot kita sa gawas. Verse 25. Ni pag-aalagaran siya sa mga kamot sa tao. Nga daw may pagpanginahanglan pa siya, sanglit siya gayud, mauman gani ang naghatag og kinabuhi o ginhawa sa tanang butang ngadto sa tanang mga tao. Wa daw siya magkinahanglan nga alagaran siya sa mga kamot sa mga tao. So dili pareha sa ato nga kinahanglan alagaran, kinahanglan atimanon sa laing pagkasulti. Pero ang Dios wala magkinahanglan ana gikan sa ato. So kung ngano ang mangutana ta, wa man magkinahanglan ang Dios, ang pangutana diya, wa man magkinahanglan ang Dios, ngano ang gitudloan ang katawan sa Dios nga mag-alagad kaniya. Wa man siya magkinahanglan. Para sa unsa man? Nga mangalagad ka sa wa magkinahanglan man sa imong pag-alagad. Pero kining konteksto sa pag-alagad, kining konsepto sa pag-alagad, dili kini pag-alagad para kaniya, kun dili pag-alagad kini para kini sa atong benepisyo. Diha ang kalainan. Kung alagaran kita sa atong isig ka tao, tagaan kitag pagkaon, kay luya ang atong lawas, di kita makahimo kung doon ay pag-serve sa ato, para ka na kanato. Pero ang Diyos dili siya nana nga magluya siya nga nakinahanglan siya imong dalitan sa pagkaon o sa
tanan natong gibuhat sa ngalan sa Ginoo, pag-alagad kana kaniya. Pero niya, serving God is fulfilling His purpose of our existence. Ang pag-alagad sa Dios, mao kana ang pagtuman sa tuyo niya sa atong pagkatao. Doon ay tuyo ang Dios nga nang gibuhat ni kita. So kung atong matuman ang purpose niya sa atong pagkatao, na nag-alagad kita kaniya. Mao kana ang pag-alagad. Isa. Another, serving God is living our lives in accordance to His will. Ang pagkinabuhi or good will. Ang pagkinabuhi nato sumala sa kabubuton sa Dios mo na ang pag-alagad ka na kaniya. Kung unsa ang iyang kabubuton, atong kinabuhi nato sumala sa iyang kabubuton, mao kanay pag-alagad sa Dios. Pero mato pa rin we serve God, akong gibutan sa akong note, we serve God not because He needs our services. Nag-alagad kita sa Dios, dili to di kinahanglan yang atong serbisyo o niya maepektuhan ang iyang pagka-Dios kung di kita mo alagad. But because we need it to be able to remain with Him and be with His presence. Okay, nag-alagad kita kaniya o kinahanglan mo alagad gyud kita kaniya kay kinahanglanon kini para nato aron kita mabulag sa iya. Aron makapabilin ta sa iya. Mabulag man ta sa iya mga kaigsuonan kung di ta mo alagad sa iya. Kaya ang pag-alagad sa Dios, pagtuman man sa iyang kabubuton, pagtuman sa iyang sugo. Nakakita na mo nga ang anak mo layas gyud sa iyang panimalay kay di na siya mo patuo sa iyang ginikanan. Pero samtang ang mga anak willing nga mapasakop sa kabubuton sa iyang ginikanan, kwantos ginadya? Di na mo layas, di sila magbulag. Kita na mo nga unsay mga hinungdan sa mga panagbulag. Ang hinungdan sa panagbulag kay dili na mo pasakop. Unya, og di na mo pasakop, dili na mo serbisyo. Di na mo alagad. Deuteronomio Kapitulo 30, versikulo 19 hangtod sa 20, pero sa dili pa nato basahon. Mato pa dinhi sa akong gibutang sa akong note. To be able to keep the true life which is eternal life. Aron atong maampingan, mabatunan nato kanunay kanang kinabuhi nga magkinabuhing dayon. Kay kung di na ta mo alagad sa Dios, mawala na ni sa ato ang kinabuhing dayon. To be able to keep ourselves away from destruction. Aron nga kita atong kaugalingon mapahilayo nato sa kadautan. Mao nang alagad ta sa Dios. Ngano nga perwisyo ang kinabuhi nato ani kalibutan, hindi man ta mosunod niya. Nahitabo na ni dito sugod sa Old Testament sa Genesis. Sa diyang ang tao wa na mo alagad sa Dios kay di na mo patuo sa Dios. Magtuman na sa iyang kagustuhan. Distraction ang himong misulod niya. Mo na dai nang naikalaglagan, mo na dai nang naikamatayon. Kini siya mga kaigsuonan, prinsipyo sa Dios nga matud pa niya, we reap what we sow. Atong ahingon, unsay atong ibugas. Busa kung ang atong pagkinabuhi naa sa pagkamasinulundon, ang matinuohon, masinulundon, masinugtanon sa Dios, nag-alagad kita kaniya niya nga paagi. So, kung unsa man ang atong gibuhat sa pag-alagad kaniya, pagtuo kaniya, pagsunod kaniya, pagkasunod kaniya sa iyang kabubuton, maani nato. Dabi, kung mabulag kita ni ana, maani usab nato ang resulta sa pagbulag nato sa iya. Di ba? So ang pag-alagad sa Dios dili ay para sa iya, para sa ato. Nga kaayuhan, dili para sa kaayuhan sa Dios. Ingon nga usab sa kana nga Dios sa kinahanglan lagaran Dios man ka siya. Kung Dios siya, dili na nato siya lagaran. Kay Dios man siya, gamahanon man siya, mahimo niya tanan. Naaman sa na dinis kasulatan siya kuno tag-iya sa tanan. Matingala bitaw kang ano man ganay mga offering. Old Testament, na yung mga offering, na yung mga halad, hala. Ipahalad nito sa Dios. Anay nana. Kay gatudluan sa Dios ang iyang mga katawan makabaton sa maayong kinaya, maayong pamatasan. Ako ka na makita sa mga ginikanan. Ang mga ginikanan di man kinahanglan nga kaya man nila mabuhat, kaya man nila magtrabaho. Pero ano, mga anak suguon man. Dili na para sa mga ginikanan. Kaya kinahanglan sila. Para na sa anak, aron ang anak makakaton sa maayong gawi, maayong pamatasan. Para sa anak na. Kaya kung ang anak dili matudluan, dili mamatuto sa maayong pamuhat,
maay binuhatan nga ang mga pagpangalagad, pag-serve ang maong anak dili mapuslanon may madaot nga kinabuhi. Mahimo siya kapulan. Mahimo siya kautan. Mao na nga gitudluan sa Dios ang tao sa pagpangalagad. Pero dili dahil na para sa kaayuhan sa Dios, para din na sa atong kaayuhan. Kaya diha sa atong pag-alagad sa iya, mangigsuon, madawat na to ang maayong bunga sa atong mga maayong buhat. Lucas 6:36, ayat din yung Deuteronomy. Ingon pa ni kining Isus, anong matawag mo sa ako nga Ginoo? Oo. Dili mo buhat sa ako, gisulti kaninyo o gisugo kaninyo. Wala siya mga igsuon. So tanaw na to ang Deuteronomy 30:19 hangtod sa 20. Ako, kani adto abi po kini pag-alagad sa Dios kay para kini sa Dios. Abi na to ang pag-alagad sa Dios para sa Dios. Dili ka na para sa Dios. Para ka na kanato. Mahimong matulit, mahimong maayo ang atong kinabuhi. Kay kung unsa may atong buhaton, atong anihon ang bunga ni ana. Basa ta? Gisangpit ko ang langit ug yuta sa pagsaksi batok kaninyo ni ining adlaw. Nga gibutan ko sa imong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tumlo. Busa, pilia ang kinabuhi aron mabuhi ikaw. Ikaw ug ang imong kaliwatan. Sa paghigugma kag Jehova nga imong Dios, sa pagsugot sa iyang tingog, ug sa pagtuman, ug sa pagtapot kaniya. Kay siya mao ang imong kinabuhi. Ug ang gitas-on sa imong mga adlaw, aron nga magapuyo ka sa ibabaw sa yuta nga gipanumpa ni Jehova sa imong amahan, kag Abraham, kag Isaac ug kang Jacob aron ihatag kanila. Doon ay promise ang Dios sa Israel para sa kaliwat ni Abraham. Ang kaliwat ni Abraham gisaaran og usa ka yuta nga naa didto ang kadagaya. Pero gi-require sa Ginoo gitudloan sila. Ingon pa niya, higugmaon nila ang Ginoo nga ilang Dios. Sa New Testament, si Jesus, sa Old Testament na nga konsepto sa New Testament ang sigitudlo ni Jesus. If you love me, keep my commandments. Unsa mang sugo ni Jesus nga gisugo niya sa mga apostolis, madto pa ni Jesus sa iyang mga apostolis. Mateo 28, gitugon sa atong Ginoo. Tignan niya mga apostolis. Diya sa versikulo 19 hangtod sa 20. Busa panglakaw kamo o himuan ninyong mga tinun-an ang tanan kanasuran. Tinun-an sa to padunay itudlo. Unsa may itudlo nila? Usa mga kaigsuonan naa dinha mga igsuon sa verse 20. Nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ang apostolis niya, gisugo niya, iigna niya nga panglakaw kamo o himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Ang itudlo naa na-record sa verse 20. Nga adi ang ingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Unsa katong gisugo ni Ginoong Hesus sa iyang mga apostolis, itudlo usab nila ngadto sa tanan kanasuran. Kay ang pag-alagad sa Dios mao ang pagtuman sa iyang sugo. Ingon ni Jesus diya sa sulat ni Apostol Juan, if you love me, keep my commandments. Unsa na nga bersikulo? Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Juan 14:6. Kana si Ginoong Hesus ang nagsulti. Kay ni ata sa New Testament, okay? Apan kana nga principle na agyapon kana sa Old Testament. Doon na may sugo ang Dios dito sa Old Testament para sa iyang katawan nga Israel. O ang sugo nga gisugo sa Dios nga ipabuhat niya sa iyang katawan nga Israel, gipaagi pod niya kang Moises. Si Moises pod ang iyang gitagaan sa sugo. Karon sa New Testament, ang gihatag sa Dios nga sugo, gihatag niya pinaagi sa iyang mga apostolis. John 1:17. Kay ang kasuguan gihatag pinaagi kang Moises. Oh,
Sa Old Testament, ang kasubuan, ihatag sa Dios pinaagi kang Moises. So ang mga katauhan nga Israel, dito sila mamati kang Moises. Kung unsay isugo ni Moises kanila, kagikan sa Dios, wato nila. Apan ang grasya o ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Sa grasya o sa kamatuoran, niya kita na ilalo, miabot kini pinaagi kang Jesus Christ. O ang sugo niya karon gipaagi pod niya sa iyang mga apostolis. Mao nagiigna niya ang mga apostolis sa atong gibasa sa Mateo 28:19-20, panglakaw kamo sa tanang kanasuran. Panglakaw kamo himuan ninyo tinun-an ang tanang kanasuran. Diya sa verse 20 giingon, sa pagtudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gitudlo gisugo kanino. Tumaw na nga kita nagsunod kung unsay gisugo sa mga apostolis kay mo'y gisugo sa Ginoo. Unsaon nato karon ang unsa may mga sugo? Usa ana mga kaigsunan makita nato dinhi sa buhat ang mga leader sa Jerusalem nagmeeting sila unsa may ilang sugo, unsa may ilang ipabuhat sa mga hintil kay naa may debate nga kinahanglan ang mga makabig diha sa pagtuo kang Jesus Christ magpa-circumcise o tumano nila ang sugo ni Moises. Unya nahimo kining init sa ilang nga panahon kay kinahanglan daw ilang obligahon ang mga hintil. Atong basahon makigsunan apan dihay mga tawo nga nahilugsong gikan sa Hudiya nga nagpanudlo nga nag-ingon sa mga kaigsuonan gawas kon kasirkumsidahan kamo sumala sa batasan ni Moises dili kamo arang maluwas. Og sa diha nga tali kanila og kang Pablo ug Bernabe nahitabo ang usa ka dili jutayng panagkabangi o panaglalis. Si Pablo ug si Bernabe ug ang pipila sa uban gipanagtudlo aron sa pagtunga sa Jerusalem sa pagpakikita sa mga apostoles o sa mga ansyano bahin niining gikalantugian. So doon ay panaglantugi dito sa side sa mga hintil kay doon ay nakasulod sa ilang nga gikan pod sa Jerusalem nga mga Hudiyo nga adunay lahi nga konsepto sa pagpangalagad. Unya nag-ingon sila nga kinahanglan nga sundo nila ang kasuguan nga gihatag sa Dios diha kang Moises. Badayon ta. Og pinagikan sa iglesia sila mibaktas agi sa Pinisya og sa Samaria diin gitaho nila ang pagkakabig sa mga hintil. Og nakahatag silang dakong kalipay sa tanang mga kaigsuonan didto. Og sa paghiabot nila sa Jerusalem, gidawat sila sa iglesia og sa mga apostoles og sa mga ansyano og ilang gitaho ang tanang gibuhat sa Dios sa iyang pagpakig-uban kanila. Apan dihay mitindog nga mga magtutuo nga mga sakop sa pundok sa mga Parisiyo og miingon kinahanglan gayud nga sirkunsidahan ang mga hintil nga nanagpanuo og suguon sila sa pagtuman sa kasuguan ni Moises. Sumuni ilang konsepto sa pagpangalagad. Alom sa grasya o kamatuoran nga mao gipaabot sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Unsa kay resolusyon nga makabuot sa mga apostoles kay diha man kanila gipiyal sa Dios. Kun unsa isugo nila ngadto sa mga tao nga mo sa isugo sa Ginoo. Padayon ta kung giunsa nila pagresolbar kana. Verse 6. Og nanagtigom ang mga apostoles ug ang mga ansyano aron sa pagpusisa ni ining butanga. Ilang gitun-an nag-deliberate nila, nag-isgot sila. Nag-meeting. Og tapos sa hataas nga lantugi si Pedro mitindog ug miingon kanila mga igsoon. Kamo na sayod nga niadtong unang mga adlaw ang Dios naghimog pagpili diha kaninyo. Nga pinaagi sa akong baba ang mga hintil makadungog sa pulong sa maayong balita og na managpanuo. Og ang Dios nga nakaila sa kasing-kasing nang himatuod alang kanila pinaagi sa paghatag sa Espiritu Santo ngadto kanila maingon sa iyang paghatag niini kanato. Og tali kanato og kanila siya wala maghimog kalainan. Tanawa ha? Sa panahon na ni Jesus Christ, tali kanila ng mga Hudyo og sa mga Intil, wala na naghimo ang Dios og kalainan. Sanglit gihinluan man niya ang ilang mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo. Nan karon nganong inyo mang tintalon ang Dios pinaagi sa pagsangon og yugo diha sa liog sa mga tinun-an. Sa yugo nga bisan ang atong mga ginikanan o bisan gani kita wala makahimo sa
pasan. Buti pasabot wala makahimos pagtuman. 11. Apan kita nagatuo nga kita maluwas pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus maingon man usab sila. Mao na ning konsepto sa pag-alagad sa Dios sa panahon ni Jesus Christ. Verse 12. Og unya mihilom ang tanang na nagkatigom og namati sila kang Bernabe ug kang Pablo nga nang hinugilon mahitungod sa mga ilhanan og mga katingalahan nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila sa taliwala sa mga Hentil. Og sa pagkatapos nilang sulti si Santiago mitubag, mga igsuon paminawa ninyo ako. Gisugilon kanato ni Simeon ang kaagi sa unang pagduaw sa Dios ngadto sa mga Hentil aron sa pagsagop sa usa ka katawhan gikan kanila alang sa iyang ngalan. Og niini nahitakdo ang mga pulong sa mga propeta sumala sa nisulat nga nagaingon, tapos niini mobalik ako ug akong tukuron pag-usab ang napukan nga puloy-ana ni David. Akong tukuron pag-usab ang mga guba niini ug akong patindugong kini aron mangita sa Ginoo ang ubang mga tao ug ang tanang mga Hentil nga ginahinganlan sa akong ngalan. Nagaingon ang Ginoo nga mao ang nagpahibalo niini mga butanga sukad pa sa kanhing mga katuigan. Busa ang akong hukom mao kini nga dili nato pagsamukon sila gikan sa pagkahintil nga nangakabig kadto sa Dios. Tanawa ang konsepto sa pag-alagad nga gisugyot karon ni Santiago, dili nato samukon kadtong mga Hentil sa ilang pagkahintil nga nangakabig ngadto sa Dios. Ila man gidiman nga kinahanglan una sa tanan magpa-circumcise sama sa ato nga mga Hudyo magpa-circumcise sila. Sunod, bantayan nila ang sugo, ang kasuguan ni Moses sama sa ato, bantayan nila. Pero ang ingon ni Pedro una, nganong ato magintalon ang Dios sa pagpasangon kanila sa yugo, sa maong yugo nga wa gani matuman sa ato mga ginikanan, di kita wa magatuman. Itindog po dahil si Santiago. Ingon po si Santiago, dili nato sila pagsamukon sa ilang pagkahintil. Kadtong mga hintil nga nakabig diya sa pagtuo, nga kabig ngadto sa Dios. Verse 20. Hinunua ato silang sulatan. Anawa? Hinunua ato silang sulatan nga dumilian nila ang mga nahugaw sa mga Diyos-Diyos og ang pagpagigilawas. Sunod, og ang pagtilaw sa unod sa mananap nga naluok og sa dugo. Mao ni sugo nga gisugo sa mga apostoles ngadto sa mga Hentil nga nangakabig diha sa Dios. Verse 21. Kay sukad pa sa karaang kapanahonan si Moises adunay iyang mga tigmantala niini sa matag lungsod. Sanglit ang iyang mga sinulat ginabasa naman sulod sa mga sinagoga sa tanang adlaw nga igpapahulay. Verse 22. O gipakamaayo sa mga apostoles o sa mga ansyano uban sa tibok iglesia ang pagpilig mga tao diha kanila o pagpaadto niini sa Antioquia kuyog kang Pablo o kang Bernabe o ilang gipaadto si Judas nga ginganlan si Barsabas o si Silas mga taong inilas kay suunan. Kanang Judas dia dili na Judas Iscariote ha. Lahi na Judas. Verse 23. Pinadala kining maong sulat nga nagaingon. Naay ilang sulat ipadala nila kang Judas nga ginganlan Barsabas o kang Silas kuyog sa ilang apostol Pablo balik ngadto sa Antioquia aron ipahibalo ipadala kining sulat unsa man ang ilang gikauyunan sa mga apostoles nga mo isugo ngadto sa mga Hentil nga nakabig ngadto sa Dios. Quote, ang mga kaigsuonan dire nga mga apostoles o mga ansyano nganha sa mga kaigsuonang Hentil diha sa Antioquia o sa Syria o sa Cilicia, kumusta? Saglit, amo mang nadungog nga dihay pipila ka tawo gikan kanamo nga kanila wala kami maghatag og bisan unsang sugo. Kung katuloy mga tao nga nag-una-una dito nga nag-adto, nga nag-ingon nga sundo nila sugo ni Moses, magpa-circumcise sila o sundo ni Moses, wala di katuloy sanksyon, wala sugo gikas mga apostoles. Nagbuot lang sila sa ilang kaugalingon. Karon mato pa din wala sila sugua. O mato pa, nga nagasamok kaninyo pinaagi sa ilang mga paggipanulti og naglibog sa inyong mga nahuna. Gipaka maayo namong mga nanagkahiusa ang pagpilig mga tao o pagpaana niini kaninyo
kuyog sa atong mga hinigugmang Bernabe ug Pablo. Kuyog ni ining mga tawhana nga mitahan sa ilang mga kinabuhi tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa gipanha namo diha si Judas ug si Silas nga magahimo sa binaba nga pagsugilon kaninyo sa maurang mga butanga. Kay gipakamaayo sa Espiritu Santo, tanawa sanction sa Holy Spirit, og namo ang dili pagdat-og kaninyo sa bisan unsang luwan. Tanawa, ang mga apostolis nakadesisyon nga dili nila dat-ogan og bisan unsang luwan ang mga hintil nga nakabig ngadto sa Dios. Gawas lamang sa pipila ka mga kinahanglanong butang nga mao kini unsa man nga kinahanglan inyong dumilian ang bisan unsa nga gikadulot ngadto sa mga Dios og ang dugo og ang mga mananak nga naluog og ang pagkigilawas. Kung kamo man ang gikaigikan ni ining mga butanga, ginabuhat ninyo ang maayo. Pag-ayo-ayo. So mao kana ang konsepto sa pagpangalagad nga sumala pagpangalagad sa Dios nga sumala sa sugo sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga apostoles uban sa Espiritu Santo dinhi sa atong panahon. Hallelujah. So natay ideya mga kaigsuonan. Now, kung unsa man ang tuyo sa pag-alagad sa Dios o sa giyon atong ibaluan, dili ang tuyo para sa iya. Dili siya ang magbenepisyo kung moalagad kita kaniya. Ang pagtulunan sa pag-alagad sa Dios ang makabenepisyo kita. Kaya ang Dios nagtudlo kanato sa tanang maayong buhat, tanang maayong pamatasan, tanang maayong gawi, tanang maayo nga makaayo kanato. Nga mopahilikay kanato sa kadaot, sa kaalautan, o sa pagpakasala. Mao na ang tuyo nga kinahanglan mag-alagad kita sa Dios. Amen. Kaya kung di ka mag-alagad sa iya, lahi ang atong alagaron. Maadto kita sa dautan. Ma-influensyahan kita sa dautan. Unya, sa New Testament, makita nimo dunay usa ka konsepto gi-introduce nila. Ang sugo, gipadala, gihatag sa Dios, himo ang tinunan ang tanang kanasuran, himo ang tinunan og suguon sa pagtuman sa tanang gisugo ni Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga apostoles. So ang sugo nga atong sundon, priority unsay gisugo sa mga apostoles nga gisugo sa Ginoo nga ipabuhat kanato. Sa Israel, ang gisugo sa Dios nga ipabuhat kanila pinaagi kang Moises. Ingon na nga sa ato lugar panahon karon. So obligado ba ta nga atong sundon ang tanang katong kasuguan nga gisugo sa Dios pinaagi kang Moises? Nami gingon din eh. Ang isyu gani nila nga ano nakakabuot sila ni ining nga sa resolusyon tungod kay ang isyu kadto laging mga nag-adto sa Antioquia nag-ingon man nga kinahanglan kining mga hintil magpa-circumcise. Unya tumanon dayon nila ang kasuguan ni Moises. Parehas. Sama na itong Hudiyo, kita, sama na ito. Parehas siya. Na-desisyon na nila nga di na nato sila datugan. Dili na nato sila datugan o bisan unsang luwan. Nausa silang tanan. Wala ni object. Usa ang mga apostoles. Ngayon siguro mo daw, pwede na dahil takaroon mukha o na ng kuhan kay bawal na ba na dahil ito sa panahon ni Mrs. Bawal ang baboy. Kaunon. Bawal gyapon na sa New Testament kay paapon ka na. Dito yun, bawal ipakaon ang karning baboy. Bisan paglutoon. Sa New Testament, kung kaunon ni mo, wala gisbutan din na nga bawal. Pero kung tunaan mo karon daghanan na diskubrihan nga dili makaayo sa lawas sa tao ang karning baboy. So naa na sa ato. Now karon sa sige kang tuon, madugay makakaton ka ra gyapon pero mahitungod sa kasuguan sa pag-alagad, wala na gidiman diri. Kung imo tanawon diri wala man gidiman. Kay kung kuan ba, ginista na ginunta na sa mga apostoles. Ingon nga bawal na dili nila ni kaunon kitong mga dili ipakaon sa ato, di po ipakaon sila, wala naman gisbutan dinhi. Sa ikaw na bahala kung mukaon kay dili. Sa panahon ni Moises ang kasuguan labihang daghana. Labihang daghana para sa Israel. Pero matod pa dito, wala gani makatuman ang atong mga ginikanan. Lakip usab kita wa makatuman. Ipapasan gyapon nato sa ila nga kita gani wa magay ta makapasan bisan ang atong mga ginikanan wa makapasan. Mao na kita karon sa ato karon mga kaigsuonan sa ato karon ang pag-circumcise dili na tungod sa pagtuman sa sugo.
Kay kung imong tunan at maayo balik-balikon nimo, makita man nimo ngan unsa man ibuti pasabot sa pulo nga dili nato sila pagdatugan sa bisan unsang luwan. Unya karon ang mga tawo mudatog mo gyud. Nya mismo gani sila di man makahimo pagtuman. Di ba? Oo. So, ang konsepto na karon pero kung mao kinay natun-an sa utak usamo nang moadto ang resolution po ni Apostol Pablo sa Roma, ingon dito nga ginahanglan daw na kay hingpit kapag kadani. Ang mukaon dili maghukom sa wa magkaon. Ang wa magkaon dili maghukom sa nagkaon. Kay mato pa dito sa Roma 14 ingon nila ang ato pagpahimuon sa Ginoo. So karon hinukmanay man ginatugay ang uban. Di gani nila kahimo. Pero ang pagtudlo mag-igsuonan ato man gud dinhi gitudlo dili ingon nga di na ta mutuman sa sugo sa Ginoo. Unsa bang sugua ang applicable sa ato nga gisugo sa Ginoo? Mao na. So diha ra tataman kay 12 na kapit.